alang sa matag adlaw nga panginahanglan. Mga taga Filipos Kapitulo 4 versikulo 19. Ug ang akong Dios magahatag sa tanan ninyong mga kinahanglanon sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Ang tanang panalangin gihatag ni adtong adunay mahinungdanong koneksyon uban ni Hesukristo. Gitawag sila ni Jesus ngadto sa iyang kaugalingon dili lamang sa pagpalagsik kanato sa iyang grasya og presensya sulod sa pipila ka oras ug unya sa pagpadala kanato gikan sa iyang kahayag aron sa paglakaw nga layo gikan kaniya diha sa kasubo ug kangiob. Dili siya nagsulti kanato nga kita kinahanglan nga magpabilin uban kaniya ug siya uban kanato. Salig kaniya sa kanunay ug ayaw pagduha-duha sa iyang gugma. Nasayod siya sa tanan natong kahuyang ug sa atong gikinahanglan. Siya mohatag kanato og grasya nga igo alang sa atong adlaw. Kadto lamang nga kanunay nga nagdawat og presko nga mga supply sa grasya. Adunay gahom nga katimbang sa ilang inadlaw-adlaw nga panginahanglan ug sa ilang abilidad sa paggamit ni ana nga gahom. Inay sa paglantaw sa umaabot nga panahon sa diha nga pinaagi sa usa ka pinasahi nga gasa sa espirituhanon nga gahom, sila makadawat og usa ka milagroso nga pagpahaom alang sa pagdaog sa kalag. Ilang gitugyan ang ilang kaugalingon sa matag adlaw ngadto sa Dios aron siya makahimo kanila nga mga sudlanan nga angay alang sa iyang paggamit. Adlaw-adlaw ilang gipauswag ang mga oportunidad alang sa serbisyo nga anaa sa ilang maabot. Adlaw-adlaw sila nagsaksi alang sa agalon bisan asa sila, bisan sa usa ka ubos nga bahin sa trabaho diha sa panimalay o sa usa ka publiko nga natad sa kapuslanan. Ngadto sa gipahinungod nga magbubuhat, adunay talagsaon nga paghupay sa kahibalo nga bisan si Kristo sa panahon sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta nangita sa iyang amahan adlaw-adlaw alang sa bag-ong mga supply sa gikinahanglan nga grasya. O gikan niini nga pakig-uban sa Dios, siya miadto aron sa paglig-on ug pagpanalangin sa uban. Ang matag magbubuhat nga nagasunod sa panig-ingnan ni Kristo, maandam sa pagdawat ug paggamit sa gahom nga gisaad sa Dios ngadto sa iyang simbahan alang sa paghinog sa ani sa yuta. Matag buntag samtang ang mga tigpahibalo sa ebanghelyo muluhod sa atubangan sa Ginoo ug magbag-o sa ilang mga panaad sa pagpahinungod ngadto kaniya, iyang ihatag kanila ang presensya sa iyang espiritu uban ang makapabuhi makabalaan nga gahom niini. Sa ilang pag-adto sa adlaw-adlaw nga mga katungdanan, sila adunay kasiguruan nga ang dili makita nga ahensya sa balaang espiritu makahimo kanila nga mahimong magbubuhat uban sa Dios.